Dili unang beses para sa 17 anyos nga bagong henerasyon sa mga triathletes sa dapitan nga si Joseph Zachary Agulong sa pagsalmot og mga nagkadaiyang sports events, mapaduathlon o triathlon man. Sa ingon ani nga paagi, mas nahimo siyang porsigido nga magpadayon sa iyang training sa iyang gipili nga sport. Ug wala makawang ang iyang mga paningkamot, dihang iyang nakabot ang unang pwesto sa Ironman 5150 under 15 to 19 age category sa Bohol ning Bag-o. It feels great po, and I was very happy seeing all the people supporting me throughout my career, and I am so blessed with the people around me, and I wasn't expecting it at all kasi may injury ako after nung dumagat it try. Gitapos ni Agulong sulod sa 2 ka oras, 20 minutos ug 19 segundos ang 750 meters open swim, 20 kilometers bike ug 5 kilometers run. First time ko rin na mag-race sa 5150 event, which is draft illegal, na bawal ka mag-follow ng another biker sa bike course nila. So possible if mag-follow ka, magkaka-penalty ka, tapos maa-add ng 2 minutes yung time mo, which is nakakapanghina sa loob kasi binilisan mo pa. Ang problema lang, nagka-penalty ka pa. Tapos if you will not serve the penalty, possible na madidikyo ka, so walang silbi yung laro mo. Si Agulong lakip sa nailang team nga Tri-SND Barracuda nga nagpabiling undefeated team sukad pa 2019. Day na Jestro. Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.